Kapalaran sa Music Katawa. Ngayong hapon ka na itong kanan. Welcome now Sam sa itong kalamanan ang Kapalaran. Uban sinong tigdagan sinong Kapalaran. Banggitan nga manalagaan na pandili banggitan nga mamamarang. Nga maun si Lola Basyang. Karoon sa may paglangay. Ako na itugan ang inyong Kapalaran. Alang sa mga tao nga nahimugso sa Marso 21 nga sa Abril 19. Ang inyong sudaksan kay Aris. Mabut ang surprise visitor gikan abroad. Lucky numbers sa color for the day 37, 41, 15, 23, 55 og satin white. Sa mga tao nga nahimugso sa Abril 20 ngadto sa Mayo 20 ang inyong sudaksan kay Taurus. Nasa imong memorylin ang hisgutanan sa class reunion. Lucky numbers ang color for the day 23, 42, 55, 11, 32 ug mango. Sa mga tao nga nahimugso sa Mayo 21 ngadto sa Hunyo 21 ang inyong sudaksan kay Gemini. Madaling aska sa paglakaw. Lucky numbers ang color for the day 35, 41, 53, 22, 11 og snow. Sa mga tao nga nahimugso sa Hunyo 22 ngadto sa Hulyo 22 ang inyong sudaksan kay Cancer. Makit-ani mo ang helpful person nga mag-solve sa problem. Lucky numbers ang color for the day 53, 22, 11, 41, 35 og lilac violet. Sa mga tao nga nahimugso sa Hulyo 23 ngadto sa Agosto 22 ang inyong sudaksan kay Leo. Positive world ang imong gamiton aron ma-improve ang behavior. Lucky numbers ang color for the day 55, 26, 51, 11, 33 og ice blue. Unsa man ni? Positive words or positive world? Kaya ang words, pulong. Mga pulong apan ang world, kalibutan ni. Sa mga tao nga nahimugso sa Agosto 23 ngadto sa September 23 ang inyong sudaksan kay Virgo. Ang imong nakatunan nga baking sa YouTube kay mahimo na. Lucky numbers ang color for the day 11, 22, 41, 55, 33 og tulip pink. Bagad to ang inyong unang hugna sa Kapalaran at Atangi. Katong wala pa mabasa ang inyong bulan kung ganus amo na tao o kung sa inyong kahimtang karong adlaw. Okay maghandos, kini si Lola Basyang Mingon at Atangi ang ikaduha o katapusang hugna sa atong Kapalaran at Atangi. Kini si Lola Basyang banggiitan nga manalagaan apan dili banggiitan nga mamamarangi. Nasamot! Kapalaran sa Music Katawa.